Nagsugod na ba kag vlog-vlog? Paminaw sa ani akong istorya. Dali ra kaayo ni nga istorya. Ayaw lang ni tanawa akong pagpanglaba. Ang istorya lang paminawa. Ug dili ka ganahan pwede ka mo scroll. Para rapod ni sa bago pa nagsugod. Ug nagsugod pa lang. Ug planong magsugod pa og vlog-vlog. Hisgutan taning about vlogging. Kita tanan-tanan halos nakabalo na. Nakarong panahon na daghan na kaayo content creator or ginatawag na vlogger. Kabalo naman ta. Ug kabalo ko nga ikaw nga nagtan-aw, kabalo jud ka nga ang vlogging daghang mga tao ang naosab, ang pamuyo tungod lang sa pag-vlog-vlog, daghang mga tao nakapalit og sakyanan nakapabuhat og dagkong mga balay ug nakuha nila ang mga gusto nilang maabot og uban pa tungod sa pag-vlog. Nasayod ko nga ikaw nga nagtanaw karon nga nag-vlog pod ka kay na-inspire ka sa ilaha, pero ikaw nga nag-vlog karon. Niangat na ba ka sa imong pag-vlog-vlog? Naa na ba kay napundar sa imong pag-vlog-vlog? Dili man gud tanan nga nag-vlog. Pwede mo asinso. Daghan na kaayo nagsugod og vlog-vlog na wala ni padayon. Ngano unsay hinungdan? Dili tanan content creator gipalaran diri sa social media. Nga makakuha og daghan na views, makakuha og daghan na followers. Unsay hinungdan? Kay ang uban wala gapukos og himo og video. Gapukos lang sila og pagpadaghan og followers. Mga paps, naalang ko'y gamay na advice para sa mga nagsugod pa lang og nagplano pa lang. Kining vlogging man good. Matawag ni siya og panarbaho. Subuot pasabot kay panarbaho mani. Kinahanglan na ajud kay pailob. Kinahanglan tas-an na to ang atong pasensya. Daghan kaayo ni sulod sa pag-vlog-vlog na wala sila kakaya sa mga kalisod mga pagsulay nga naagian diri. Mga paps og content creator ka nga nagsugod ka karon. Unya gamay pa imong followers. Kung kugihan lang ka, samot na og na kay pagsalig sa Ginoo. Dili ko mo to og dili nimo na maabot imong pangandoy. Dili ko mo tuo nga ang naabot sa uban. Dili pud nimo maabot ang kinahanglan diri sa pag-vlog. Kinahanglan kabalo ka mo pahalin sa imong video. Kay ang atong gibaligya diri video man og pagpadaghan og views kung mao na og gusto ka mahimong content creator. Paghimo og imong sariling video, paghimo og sarili nimong content, ipakita sa mga tao og unsay mga talent nimo og unsay kaya nimong buhaton. Ing-ana ang vlogging. Wala ka nag-vlog nga manguha kag video sa uban. Wala ka nag-vlog nga manghilabot ka sa kinabuhi sa uban. Nag-vlog ka nga gusto nimo ipakita ang imong pagkatao sa uban. Gusto nimo maghatag kag inspire sa uban. Daghan kaayo mga content creator nga naghatag og lingaw diri sa social media. Ang uban nagpakatawa, ang uban naghatag og inspirasyon sa uban. Ang uban naghatag og tips para sa uban pud. Mao na nga daghan pud nagsuporta sa ilaha tungod ra pud na sa ilang gipangbuhat na mga video. Ako wala ko kabalo og unsa akong nahatag o napakita sa akong mga followers. Wala ko kabalo og unsay hinungdan nganong gi-follow ko nila. Wala ko kabalo nganong naay mga tao nga nagsuporta sa ako nga wala gani ko kaila. Ug unsa poy rason sila ra poy nakabaloan. Ang vlogging daghan nag-ingon nga sayon ra daw kaayo. Daghan nag-ingon na bisik ra daw kaayo. Mga pap, sultihan ta mo. Lisod jud kaayo magsugod aning vlog-vlog. Samot nagbago pa ka nagsugod walay pamilya higala o parente nga mosuporta sa imuha. Perte jong lisura. Mangita pa kaglaing tao na dili nimo kayla makita nimo nga maupay ni suporta. Mao na mga paps na lisod ang vlogging samot nagsugod pa ka. Kinahanglan jud lahutay, kinahanglan jud imong kasing-kasing gahina. Mga sakit na istorya, ipalabay rana, ipalapos rana sa pikas dalunggan. Kanalang mga paps ug daghan kaayong salamat. God bless you all.